Hi guys. So karon nga adlaw manuroy-suroy mi human sa mo ang Sunday service. Asa day sa mga turod? Namoy idea sa mga to? Ha? Namoy idea? Ka brad na ka idea sa mga to tarong brad? Wala. La. So karon adto mi sa roadside daw. Roadside. Dunay pagkaunan dito nga amo na nato sa una niya, amo nang ato balik. Kamu una kay kamot ano nakabala. Ha. Babol dalon sa. Babol ya. Hindi awan daw. Kan eh? Ha? Hindi lagi sa loob. Neutral pod. Agak tersira na ilang kana talo man yung gear. Tama. Sulod og gear. Kita ba sila yung ba? Sulod mo ni. Ah, wala pa tayo. Kaya nga dili ko mag-clutch ano? Ah, ni ko mag-clutch oh. Sulod gyud. Sulod ni gyud ra guys. Excited kay mong kauban no, musulod na sa restaurant, nagwa pa gunner. Grabe. So mo na yato doon guys. Bigay lugar oh. Mga laming amino diri sa roadside guys. Chicken. Chicken. Kanon. Ilang tubig. Sa imong pamina unsa kang imo makaon ron? Chicken. Chicken gyapon? Imo brad? Nakuha siguro ang lami diha kanang libre. Libre. Ay kumubayad ka din wala. Imo brad. Unsa siguro ang sible nimo makaon ron? Kanon lagi. Tambok. Sako akano no sudan manay soft drinks. So ulat-ulat sa mi guys kay ang amo ang busing wa panabot. Kasi dili maabot, mahugas bigla. Mo rin yung mga lugar rin guys oh. Only in the Philippines.
Ready na? Ready? Ready na, ready? Ready. Tabi ko. Sir, pwede mo lang to sa imong menu, sir? Ako sa ulo, sir. Lanto tayo ng mga lamig na menu. Pag sure, sir, gutom ba mi, sir? Say pinaka the best seller nimo, sir. Katong Nay balbakwa dia, sir. may balbakwa. Dala pa kuko. Unsay pinakalami nga? Usa may tawag drinks? Drinks and menu. Dia. Ngudka na lang. Unsay may ka recommend? Kanin manggo ba kay kawalas ka ko kay initong panahon. Mangi. Jalo-jalo. Sa imo, brad, unsay pinaka the best nga drinks? Dili ni sa drinks kay natumali siya dessert. Dessert? Na jalo-jalo ni siya. Sa may laing mino diya kay kasi minuang mo ha. Ayaw pa minuang. So, tubig, ra itong lang taon, ron. Bayad pa pala sa cheese. For one of the steak, sir. Then ang beef. Good for 2 to 3. Beef salpicon will good for one. Anong beef? It's a steak beef o this beef. Puro ka kalkulado. Ikaw to tingnan ko yun. Unsay pinakalami nga order diri, sir? Nga imong ganahan. Daghanan pero kwarta. Dito sa bagay. Ay, kabagay, puno kayo ng bag na nilang doa, oh. Asa na, sir, mo? Dito sa mga sabaw. Sabaw, kan na. 6 chicken barbecue. Kana, sinigang hipon, baboy, Yeah, sorted na, sir. balbakwa, oh. Kina balbakwa daw? 389. Corn soup. Apeksyon na rin na ang miss na ice cream asing ka na nga. Sige na, madungan lang sa uban And na. then, tuwa chicken sa chicken barbecue. Simot, no? Simot na, simot. Gusto mo pun ko ito. Kasogra ng kwan. Doha ta, brad, kay lugos nakakadaog ng plato. Kamura deh. Lala ko, wala tayo pa nimo. Kamura deh. Kami amo Mau ada yang gidala ta kay ting bantay kanila, brad. Kurang langaw. Wala sila ra jud day tulo deh. Na ada yung mga brad ay kagulog dari na arday mo ha. Hindi rice ba? Sige na, may pagdungan-daan na gulong ba? Rice. Ito na ang pinakahihintay natin. Ginagalit niyo ako. Ginagalit niyo ako.
Oh, karyo, inainag lang daw kay video na eh. Kasaw. Oh, busog na ka. Picture na nagkata. Thank you so much. Laka. Para maglipat ng mga lantaw ba? So kato guys, humana may og kaon, busog na, humana og BX. So nindot kay ning lugar diri guys. So ayan, so daghang salamat.